Handumanan sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Dario. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nasaan na ang pangako? RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pala siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Inabanga, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga Dario. I love you, Elma. Oh, Dario. Muna'y tinuod, El. Nakagusto ko nimo. May chance pa ko nimo. Kuandar. Nga namalimot mo ko nimo. Ang tinuod, ganahan sab kayo ko nimo. Ha? Tinuod, Elma? O lagi. Ganahan kay ko nimo kay buutan ka. Nga sa ato pa. Uyab na ta. Order. Ako na kang gisugot. Salamat kayo, Elma. Ngawa ko nimo pa ang tusag dugay. Sultihan ko din mo. Kigasugot mo kang Ilma. Huwagid ko magdahumay. Nga nakagusto sa day si Ilma na ko. May pagkabeda. Kaya ka uyab na ka. Ako taon wa. Pagid. Maning kamot, uy. Ayaw patay-patay diha. Pangitag babae. Aron duha na ta nga naay uyab. Dali aras panahon sa? Walang hibaw eh. Unom naman dita ka buwan. Sukad nagkauyab. Mao gyud. Mura lang ugwa. El, may ihangyon ta ko nimo. Unsa man ha? Magtipon na lang ta. Ha? Magtipon? Oo, El. Total, sakto na matas edad. Magpakasalang unya ta kung nanatay ni tinigong. Unya, asa man sa tapuyo? Mga bang natagbay. Oh, sige. Unya, okay ra kaning atong gipuy-an day? Okay ra, oy. Kanindot na ani, ah. Salamat, Ella. Sa unsa man? Sa imong love na ko. Sa imong gugman ako. I love you, Elma. I love you too, Dario. Kadugay ko di mo na uli. Overtime ko day. Overtime? O nakilaing babay? Unsay babae ba, eh? Pataka man lang ka. Dili ko mo tuongan ni overtime ka. Lagi kay babay. Unsa man tayo na nasuot sa imong huna, ay? Waing tao ko'y babay, day. Ang pini mong cellphone, bi. Oh. Ang pini! Mahogi ako cellphone, ay. Eh, pagbirana. O sa madili ni mo ihatag, ha? Di araw. Kung makita kanina ko nga nakikachat-chat, o dili ba ka text, layas na lang, ha? Ilma. Mo ba? Silusa day kay si Ilma? Grabe ba, eh? Dili ko makatuo nga ingon anak siya kasilusa. Na, kinalagi ka mulig sa iyo, ano ba? Kay kuya, padugay-dugay kay kaguli.
Apasok ka din sa atong trabahoan. Maugid bay. Hindi ka out na ko. Diretsyo day ko pa uli. Maayo kinauli dayon kag sayo. Waman mi overtime day. Mao ba? Dire ko'y gipalit ka sudan day. Dungan ta pangaon. Bay, half day man taron. Kuyog ta na. Ha? Asa man ta bay? Birthday sa agaw na ko. Adto ta na. Dili lang ko bay ha? Mupauli ko sa'yo. Gabihan sa danaw eh. Di na magkapagig-jamming na mo. Sa sunod na lang bay. Wa magud ko makapananghid ni Ilma. Malipay gid ron si Ilma. Hindi kahibaw niya nga niuli ko sa'yo. Oh, si Ilma man rong nagsigig katawa. Nausa man ni Bayhana. Kuan, akong amiga na nawag nako. Nagsige man gud og pinuang, mong nagsige sa kog katawa. Mao ba day? Ibuong mangud ko nga nung nagsigig katawa. Ngano sayo man kag nauli? Update ra mangud meron. Maong niuli ko sa'yo. Maayo ang taugma sayo sa kang mauli. Oh, nga naman. Mao lang. Ganahan lang ko nga niya ka kauban ako pirmi. Kaparaygon ba sa akong pinangga eh. Pagaksa ko be. I love you, Elma. I love you too, Dario. Waman dinis Ilma sa mong gipuyan. Hain mo ka ni Bayana. Ako tawgan, bi. Nanawag ba lagi ka? Gimingaw ra ko nimo day. Unsa di gibuhat mo? Higda-higda ra. Di asa tong kipuy-an. Naara day ka sa ato? Oh, nagpaabot nimo. Dugay pa di ka mauli? Dugay-dugay pa day kay daghan pa kayo magitrabaho. Ayaw pagdugay ha. Kay magpaabot ko nimo. Sige. Mauli ra dayon ko kung wala ko'y trabaho. Bye. Nangilat siya ako. Wa siya mahibaw nga ni ara ko sa magipuyan. Panidaan ko lang ni si Elma. Tinuod bang imong gisulti nang? Wa ko mamakak ni mo dong. Kanang mo trabaho ka, mulakaw man sad ang imong asawa. Unsa? Akong nakit-an dong na may kuyog nga lalaki. Dili. Magdit-dit man na sila dong. Unsa? Day, nganong wa makadiri sa bahay? May ginakaw ko dong. Asa man day ka? Ipauli ko sa amo. Unsa? Wa man ka manangid ako. Sus, nagali magud ko. Kinanawag magud sa mama. May tuyo siya nako. Dugay pa ka mo pa uli? Basig, magabian tingali ko dong. Kaon na lang og una ha. Sige. Pauli dayon ha. Namakak si Ilma nimo. Nang, Naluoy na ko nimo dong. Nagmata ka lang og buntag. unsa? Tuwa ang imong asawa daplin sa dagat. May gikauban nga lalaki. Mao na ning dapita ang giingon sa tag-iya sa bahay nga among gipuyan. Pangitaon ako sa Ilma. Dili. Si Ilma ka. Kung may kuyog siyang lalaki. Elma! Baka kuna ni mo sa? Dario, Ingon ka, kay tuwa kas inyo ha. Ni uli ka. Ni aramaday ka din ug may kauban niya lalaki. giyon sa mo pagkibaw na ni ako din eh. Ang tagiya sa bahay nga atong gipuyan.
Naluoy siya nako. Kay pirmi lang ko nimong ilaron. Ug ikaw sabay. Naibaw ba ka? Nga may bana ng imong gikakuyog? Jas, di mo kasaloy. Nagsulti ni Ilman ako. Sagbahis ka! Sige, sige, labdining akong uyab. Dili ba kita ang mag-away? Imo gidaling uyab, ha? Oo, bago na kong uyab. O ikaw pauli na lang sa ato gipuy-an. Kay dili na ko mo pauli sa ato. Elma, Nuha na nga kong gugma ni mo, oy. Mau magbuwag na lang ta. day, Elma, ayaw ning buhatan ako. Dili ta magbuwag, day. Maluoy ka na ako. Ayaw ipamugos ang imong kaugalingon, Dario. Basta dili na ko. Pangita na lang uglain. Kay dili na ko mabalik sa ato. Elma! Bisag unsa na lang akong gibuhat, aron mubalik si Elma nako. Pero wa na siya mubalik sa amo. Kay nawa na ang iyang gugma nako. Kanimo, Elma, kung namati ka man karon, magpaabot ko sa imong pagbalik. Dinhin ilang kutob, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Dario nga taga Inabanga, Bohol. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga dekolahan na saan na ang pangalan. Ang mga kaagi gibahatan ng duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusap mga higala o mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papera sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaabot. I-address yon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. May adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagalan ko ninyo sa ngan nga Binji, 32 anyos. Niya magpuyo sa Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong nga apuhan nga nangamatay na. Diin kaming mga nahibilin karon ang nagpinatyanay na tungod ining yuta. Aron inyong isabtan, ingon ni ini ang sugilanon sa akong tinikanan. Pa, di ba may kayutaan man na silang mama? Oo, doon na. 4 hektarya na o daghang lubi. Pero wa naman manginlabot sa mama ni mo anak kay hala, samo ka na kuno siya. Kaya anong samok man? Abi ni mo, kaduha guto maminyo sa lolo ninyo, ang amahan ni mama nimo. Ang una niyang pamilya silas mama nimo, upat na sila ka managsuon, nya kabugwangan sa mama nimo. Pero tulo na lang na sila karon kapatay naman ang ilang kamanghuran. Ug sa dihang namatay ang unang asawa ni lolo nimo, naminyo kini pag-usab. Dugay na to. Wa pa man mo tingali mga tao adto. Ang nahitabo anak karon kay nanghawd kanang yuta ang mga anak nga ikaduhang asawang lolo ninyo. Labi na si Ramon. Si Tio Ramon? Maldito kay natahan ay. Wala hindi naganahang manlabot sa mama ninyo anang yuta sa inyong apuhan tungod anak niya. Pwede na mahimo pa, uy. Kung yuta na nga napundar nilang lulog-lula, nga maoy unang asawa ni Lolo, may mas katungod anak sila sa mama, nga mga anak sa unang asawa ni Lolo. Magsusi ko ining mama pa. Ay, Benji anak, ayaw na lang uy. Samok na kaayo. Ayaw anak maoy. May katungod ka man sa maong yuta ma. Ilabi na kay, ikaw ang kabugwangan ninyong tulo ka managsuon nga nahibilin sa unang asawa ni Lolo. Ay, ako nagipasabot ang ako mga manghod nga di mi manghilabot anang yuta kay samok.
Pang-iso pulos ang mga igsoon namo sa amahan. Ilabi na kanas Ramon. Ah, pida sa noon. Kamo ang mga anak sa unang asawa ni Lolo. Kamo na nooy magpaander sa mga anak sa ikaduhang asawa? Benji. Basta ko magkatungod, anak ma. Kay kung boto na unaon, yuta man ang naangkon sa inyong mga ginikanan sa ilang panagtipon. Ay nga no bang na-interest ka man ni Ana, ha, Benji? Natural. Kay may katungod ta. Dili ta payatak sa tong katungod ma. O bitaw nga, may mga dinaog-daog kay ito na may magpadaog-daog. O tingog ma. Barugi ang imong katungod. Ay ayaw nang lagi mo pangitag sa hamog anak. Uy, kay nga no ba? Nalumsan matas gutom? Kunway abot ang nagyuta, asa magod? Mo 30 nagkatuig sila nga nagpahimos ang nagyuta. Niabot matas si gayon nga nagutman ta. Binsi sultihan ta ka. Mas ikamatay nato kung manghilabot pa kitaan ng yutaa. Ma. So may nahitabo sa inyong panagsulting mama nimo. Huwag yung kasabot pa. O sa magiging ay gikahadlukan ni mama anang akong uyuan. Ha? Kanang uyuan akong ahat. Nga si Ramon. Unsay uyo ang ahat ba, Benji? Aw, ahat. Kay uyuan ko man lang kaha na siya. Sa side ni Lolo lang. Kay anak naman ka na siya si kaduhang asawa ni Lolo. Oo, pero uyuan mo gihapon na siya. Aw, uyuan ako na uyuan, God. Apan unsa may gamit ko na. Muila ko niya. Nga wa man siya muila na mo. Benji, Kung tarong pa siya, ipamahin niya ang pagtikad anang yutaa sa ilang mga igsuon. O baka, mamahin siya sa iyang mga igsuon sa abot sa pagkupra sa lubi. Apan ang nahitabo di ay, ha? Bisan sa mga igsuon ganyang pursuso, di pagyaday siya gustong mamahin. nag-ingna na siyang solo ra na niya, gisolo sa upat nga hektarya karon. O nagkalalis na gani silang karumang nagsuon, kay gusto mang solohon ni Ramon ang abot siyuta. O di na gustong mo intrapas mama ni mo, anak. Salbahes! Oh. Salbahes kinas Ramon! Ha? Kay nga naman ma. Iyang gipapatay ang iyang mangon nga si Gabriel. Tungod lang kay gusto kining mo angkon og bahin sa abong yuta. Unsa? Patay na si Gabriel. Gipapatay ang igsuon ni mama, nga anak si kaduhang asawa ni Lolo. Nadakpan ang hard killer. Og disulti kini, gagisuhulan siya og 1,000 og 200 pesos. Aron ipapatay ang kaugalingon niyang igsuon, gamao ang akong uyuan. Unya, Nisulti niya na ang nagpatay kang Gabriel. Mao ka na. Ni angkon kining nasuhulan na siyang Ramon. astila no, kabarator na kinabuhi sa usa ka tawo. 1,200 lang. Og nahimo kini ni Tio Ramon siyang kaugalingong igsuon. Mao nay akong gaingon kaninyo, Benji, nga ayaw ka mo paghilabot anang yutaa. Kun mao, mag-anad na si Tio Ramon ma. Intaon, anak. Pagintaon din taon ko ni mo, Benji. O bisan kinsa ninyong ako, mga anak. Ayaw og ayaw gyud ta mo panginteres anang yutaa. Kay mas importante alang nako ang inyong kinabuhi. Ma, Unya, unsa man, nadakpan na ba si Ramon to niya? Hay nadakpan. Nga bisan og siya gitubok sa killer ni Gabriel nga mo'y nagsugong ipapatay ang igsuon. Tua, ni Bilar Pasayang Gabriel. Unsa? akong mga pasubo, Tia Baring. Salamat tong Benji. Tia, Kini man sabgud pod si Gabriel. Giingnan ako nga dili na lang makiglalis pa sa iyang maguwa ang bahin anang yuta. Wa man sagid mo patuo. kun mao, nituo kagidi ay nga, si Tio Ramon ra, ang nagpapatay ni Tio Gabriel, ha, Tia? Kung ganong dili man ko mutuo. Kani angkon man ang kriminal. Nga gisuhulan siya ni Ramon. Nga ipapatay ang akong bana. Tia, Mong pagbantay-bantayan na si Mama ni mo. Kaya ang sulti sa kriminal,
nga daghan pag ipapatay si Ramon sa iyang mga igsuon. Aron lang masolo niya ang yuta sa ilang mga ginikanan. Unsa? Gabaan na si Ramon sa gibuhat niya pagpanlupig sa iyang mga igsuon. O sa gibuhat niya sa akong bana. Oy, nagtapok ba di itang nagsuon din Di alis sabding alibalay. O pilar na sab kunuhay. Maayo kay nagatapog tang tanan din saya sa tugsuon. Tingali, natinga mo, nabisan og ako ang gipasanginlan sa maumuno aning Gabriel, nga ako kuno ang nagsuhol niya nga ipapatay si Gabriel. Apa diya, pabilin kong gawas nun, tuod kay huyang ang ebidensya. Ngun pang ipahurot ko kuno og papatay nga ako maigsuon. Buhaton ko bagod in taon na ninyo. Uy, nga mga kadugo man ta. Di ba, Binji? Pabilin nga gawas nun karon ang akong uyuan. Gamoy gitumbok sa kriminal. Gamoy nagsuhol niya og 1,000 og 200 ka pesos. Aron nga ipapatay ang igsuon ni ini nga interesado sa ilang kabiling yuta. Wa gyud niya ang kuna ang maong pasangil. Ug wa say ni pasaka og kaso kaniya. Ang among gikadlukan karon nga basin mamayad na sab siya aron ipapatay pa ang uban niyang mga igsuon aron lang masulo na niya ang yuta sa akong mga apuhan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, makatarunganon bagod nga gihimo sa among uyuan nga siya ray nagpahimo sa among yuta nga naa pa man sa daghang mga igsuon. Ikaduhang pangutana, dili pwede nga mapriso ang akong uyuan nga nanuhol man siya og tawo nga mopatay sa iyang igsuon unya gipatay man gyud kini. Ikatulong pangutana, giimbestigar sa pulis ang maong killer ug miangkon nga gibayaran siya sa akong uyuan para patyon ang iyang igsuon. Dili pa ba day igo nga rason para mapriso ang akong uyuan? Ikaupat nga pangutana, unsa man nga kaso ang angay ipasaka sa akong uyuan nga nagplano naman pud kini nga ipapatay niya ang tanan niyang mga igsuon aron lang masulo niya ug siya na'y manag-iya niya ng 4 ka ektarya nga yuta. Unsa may angay namong buhaton? Ikalima og katapusan, kung amo siyang pasakahan og kaso, asa man pud mi angay nga mangayo og tabang? Madak-an ba mi sa gasto ini nga kaso? Gusto mong gud namo nga mapriso siya aron safety ang kinabuhi sa tanan nga igsuon ni mama. Palihog tabang ug tambagi ko ninyo. Kini nga akong suliran, Binji. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw magubantak tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami ang maghatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag problemang may punto medical, Punto legal, emosyonal, personal ug problema sa mga ginadiling drugas. Muna ina mo pagdugay ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta atong mga sukintig paminaw? Hello ug mayong pagpaminaw sa mga taga Luzon, Visayas ug Mindanao. Yes, labi na sa mga taga Escalante Negros sa Yes. Occidental man pa no? Si Nick Yap Desierto, Yes. di sa Mr. Torine Makasling ug ang iyang amiga nga si Charlotte, no? Ug ang akong mga suking tigpaminaw diha sa Tamlang Escalante gihapon, Gloria Habagat, Hadin Valienten Flores, Jack Flores, si Primo Lilia Valiente, Ronald Valiente ug si Ay Happy Tulan. Mayong pagpamina, ha? Yes. Kinsay letter sender Ang partner? atong letter sender partner si Benji Benji.
32 years old, taga Negros Oriental. Yes. Punto Legal. lang iyang gipadalang problema, partner. Kaduha maminyo ang iyang lolo. Ang iyang mama ang kamagwangan sa unang pamilya. Upat sila ka managsuon. Ug tulo na lang ang nahibilin kay patay na ang usa. May upat ka hektarya ang iyang mga apuhan ug karon ang mga anak lang sa ikaduhang pamilya ang nagpahimulos, ilabi na ang gihinganlan og Ramon nga gustong suluhon ang abot sa yuta. Gani dihang gipatay ang iyang igsuon nga si Gabriel, kini pa man si Ramon ang gitumbok sa hired killer nga nadakpan nga mao kunoy mastermind pa tayo, nagsuhol kaniya og 1,200 aron ipapatay si Gabriel. Hoy, kabarato ra kinabuhi sa igsuon. Kinabuhi karon pa no 1,200. Pauna. So mao na ang atong nabati gini sa drama. Una niyang So pangutana. unang pangutana ni Binje, kanang makatarunganon ba good nga gihimo sa among uyuan nga siya ra ang nagpahimulos sa maong yuta nga naa pa man siya ay daghang mga igsoon. Karo gyud kayo na no nga dili gyud. Kay kaya kung mga mamatay pakinggan. ang ginikanan, ang mga anak ang sumusunod mao may mahog nga tag-iya sa yuta. Therefore, silang tanan na ay katungod in equal share. So dili pwede nga usaray manghawd or usaray mo pahimulos. So Okay. kinahanglan gyud nga tanan malipay oy. Dili di ay kaduhang pangutana partner no. Dili di ay pwede mapriso ang akong uyuan nga nanuhol man siya og tao nga mupatay sa iyang igsuon Kakuyaw ani we. gipatay man gyud kini. Okay. Now, what ko ka sure og unsay status sa kaso? Kaya ang akong pangutana, katong nagpusil, katong nagpatay ni Gabriel, nadakpan ba, gifailan ba kaso o niya? Sure man gyud ko nga kung iyang gitumbok as mastermind, pasakahan gyud ni kaso si Gabriel. So wa ko kibaw di kita kasabot ko dili kayo kompleto ang detalye no sa imuhag drama, but ang sakto gyud ana nga proseso maapil gyud si Gabriel si Gabi Mastermind, no? As mastermind no Si Ramon. oh sabi naman Ramon, no si Ramon. sa maong kaso Yun ang iyang igsuon. Dili pa ba di ay igo nga rason para mapriso ang akong uyuan? daay reasons ang kapulisan and ang prosecutor I am sure nga kinahanglan sa gyud silang sakto pud nga proof. Kay pwede masagod nga maski kinsa lang pud ang itumbok pud atong hired killer oy nga maoy iyahang itumbok pud. So kinahanglan pud og sakto pud nga pruweba para makaingon pud ta maski probable cause pa lang kanang makaingon ta ba nga oo no posible sad gyud nga sakto nga si Ramon gyud tuod. Kinaatay lain nga ebidensya aside sa verbal nga pagpamasangil sa hired killer nga si Ramon gyud ang gabayad niya, no? So basin wa ta ana mao tingaling wa pa na siya na failan. Pero ug naay laing pruweba, then dako gyud og chance nga makasuhan og apil ang katong imong tiyo. Alright, so ikaw pat nga pangutana, unsa man nga kaso ang ipasaka sa akong uyuan nga nagplano man naman pud kini nga ipapatay niya tanan iyang mga igsoon kuyawa gud para sa siya na lang gyud manag-iya sa 4 ka hektarya nga yuta unsa may angay namong buhaton suluhon yang 4 ka hektarya pa na Kalisod gyud ani basta ingon ani no. Now kaning imong ingon nga nagplano ang akong pangutana ani unsa may imuhang proof ebidensya nimo nga makaingon ka nga naay dautan nga plano ang imuhang magwang. Naa na bay mga senyales, naa na bay mga bahad, naa na bay mga gipangsulti siya kay kung gibahara na mo, giingnan na mo, pwede naman gud po na ninyo sila ikiha grave coercion or grave threats. Para man lang at least dinha pa lang puntuha, mura na siya makaingon nga oy murag delikado ko anida murag musukol man ni no nya murag di man ko maka panalipod sa balaod ani kay murag mapriso man gyud ko. So that will make him think twice, magduha-duha siya padayon
sa iyahang giplano. Ya ka na ba ang third hand information? Ingon si Kuan nga, patyon ko no ka. Oh, Di kayo kana lisod man kaayo Lisod na. tuhuan. So, mo na ato ala na ikuan pero ang ato lang gyud pod kay di man sa gyud ta ka kumpiyansa. For now, kung wala man gani, ako lang yung advice magmatwon gyud ta. Di ta maglakaw-lakaw gitara, no? Labaw na karon panahon na siguro nga init pag gyud kaayo mo sa inyong pamilya. Kanila gyud yung mga yuta manggod usahay ba. Mo gyud ni makabunggag sa pamilya partner. Tinuod bitaw? Okay. So may ba ibilin sa imong mga anak kanang diploma? May pa. Kay why gubot? Na, Kay pagkat- yuta gani pagtang gubota. Katon mo palit kag inyo eh. No, may pa na. Ikalima og katapusan ka pangutana partner. Kung amo silang pasakaan og kaso, asa man pud mi angay nga mangayo og tabang. Madak-an ba mi sa gasto ani nga kaso? Gusto man jud namo nga mapriso siya para safety ang kinabuhi sa tanan nga may gisuon ni mama. Yes. Of course, mo duol mo sa kapulisan. Kay para sila'y mo tabang og mo assist ninyo sa pagpasakag kaso. Ang kanang kasong kriminal nga inyong ipasaka, ang mo prosecute manggod ana og mga bugar ana para ninyo, ang public prosecutor's office dili mo kinahanglan gyud mukuha og pribado nga abogado kung maglisod mo. So, muduol lang mo sa prosecutor, mag-coordinate, magpatabang mo sa pulis. Okay? Alright. Mga sukintig paminaw, hinaut-unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.